Mayong adlaw, patayon sa ka-individual samtang samdan ang iyang kauban atul sa pagpamusila sa Sitro, Raja Pandalat, Barangay Dalembong, Sharif Saidona Mustafa, Maguindanao del Sur, netong Marso 8 ning tuiga. Ang namatay gilang nga si alias Otrix, 30 anyos residente sa sitio Itil, Barangay Bamalibi, Sharif Aguaca. Samtang ang samdan nga kauban ini gilang nga si alias Rex, 26 anyos ug residente sa Barangay Manungkaling, Mamasapano. Sa investigasyon sa kapulisan, gipusil ang duha ka biktima sa wala pa mailing armado nga dayong nisibat human sa insidente. Ang samdan nga biktima dayong gidala sa Integrated Provincial Health Office sa Maguindanao alang sa medikal nga pag-atiman. Niarangkada na sa pagmonitor sa mga presyo sa mga basic necessities of prime commodities ang Department of Trade and Industry kung DTI Davao City sa 48 ka mga establishmento sa syudad. Sa report sa DTI Davao City, gilangkuban kini sa mga lugar sa Mintal, Kalinan, Maa, Poblasyon, Panakan, Ibungko, Buhangin ug Turila. Ang mong inisyatibo pagpaniguro nga nagpabiling nga tukma ang mga presyo sa mga produkto sa merkado ug maprotektahan sab ang mga konsumante batok sa overpricing ug profiteering sa mga negosyante. Regular sab kini nga himuon sa DTI Davao City aron nga masiguro nga gatuman sa suggested retail prices kon SRP ang mga negosyante ug mga establishmento sa dakbayan. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Laga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.